Unsa man ang gisulti sa kasulatan mahitungod sa tao? Atong mabasa diha sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 12. Karon mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili, sumala sa gingon ko na ang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nagingon, wala gayoy tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Matod sa kasulatan, wala gayoy tawo nga matarong. Unsa man ang ipasabot niini? Walay tawo nga nagatuman sa mga balaod sa Dios. Walay tawo nga nagasunod sa mga sugo sa Dios. Napakyas ang tanan sa pagkabot sa pagkamatarong sa Dios. Kay matod sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma diha sa kapitulo 2 bersikulo 13 atong mabasa, kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod nga ang mga tawo mahimong matarong atubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Kung natuman pa sa tawo ang gisugo sa balaod, sigurado gayud nga siya mahimong matarong. Apan wala gayoy tawo nga nakabuhat sa tanang gisugo sa balaod ug nahimo hinuon silang mga makasasala. Sa sulat ni Santiago diha sa kapitulo 2 bersikulo 10 atong mabasa, kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Kay siya nga nag-ingon, ayaw panapaw, nag-ingon usab, ayaw pagpatay. Busa, bisan ug wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kung kamo mupatay. Unsa man ang angay kanato nga mga dautan? Angay gayud kita nga silutan. Ug mao kini ang mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma diha sa kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot ngadto sa mga tawo nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran ug magbuhat sa dautan. Sakiton ug paantuson ang tanan nga nagbuhat sa dautan, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Adunay may mabuhat ang tawo ron maluwas gikan niining umaabot nga silot? Wala. Tungod kay dili man siya makabuhat sa gisugo sa balaod ug ulipon gihapon siya sa sala. Mao kini ang angay pamalandungan nato karon. Unsa man ang paagi nga gisulti sa kasulatan aron kita mahimong matarong ug maluwas.